Usa ka adlaw lang siguro ni para sa uban. Pero para sa among mga bata, dako nakaayo ni nga higayon para makat-on, muduwa ug mudako nga mas naay kumpiyansa sila sa ilang kaugalingon. Ang Project Light usa ka inisyatiba nga gimugna sa PIAP Batu chapter nga gi-adapt sa SK Batu ug karon ika-4 na namo ka tuig. Dili lang pagbasa o pagtudlo ang naa sa Project Light. Naa po diri ang katawa, dula ug moments nga makapabati sa mga bata nga importante sila. Sa matag letra nga ilang mabasa, sa matag tubag nga ilang masabtan, makita namo nga hinay-hinay silang nagauswag. Ug dili lang ang mga bata ang nagtubo diri. Ang mga volunteer tutors daghan pod ang nakatunan. Ang pagkamapailubon, ang pagserbisyo ug ang tinud-anay na pagigugma sa usa ka komunidad. Sa usa ka adlaw sa Project Light, dili lang kahibalo ang among gihatag. Apil pod ang paglaom, inspirasyon ug kasing-kasing.